Matod ka nato sa Jessor Marketing, ang tigamaog tigapod-apod sa mga produkto sama sa Calabo Plus Herbal Capsule with Mangustin, Calabo Plus Herbal Capsule with Garlic, Calabo Plus Herbal Coffee Original, o Calabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca, Calabo Plus Herbal Oil Liniment, Calabo Plus Herbal Soap, Charisma Beauty Soap, Charisma Kojic Soap, Angelic C with Sodium Ascorbate, Calcium Ascorbate, Vitamin D3 plus Zinc, o Angelic Roll Relaxing Oil. Tutok pakatok sa udo. Tutok pakatok sa udto padayon ta mga kabisyo, my love so sweet sa tuang panaguban doyo gyapon sa tuang paglanog-lanog kumbati gyapon ta sa pagpahimsog. Nagbabalik kita sa tuang programa diri karon halasige alas 12:11 na gyud sa kaudtuhon. Kaduhang yugto halasige hinaot nga nabusog na ta sa tuang pagpaniudto ug maayo na tuang paminsar. Diha karon labaw na kay nakatumar mo sa tuang produkto diri sa Calabo Herbal Food Supplement mga kabisyo, my love so sweet. Now we are live by the way sa tuang Facebook page, sa DJ Mike Kiling Facebook page, Calabo Herbal Product Jessor Marketing Facebook page, and Katok Confession Facebook page. Like, share, follow, and subscribe kanato sa gihapon usab. Good noon di ay, especially sa ubang kabisyo, my love so sweet nato diha karon nga kumbati na silahang mga pangandam sa pagbalik og trabaho later on kung sa manggani hinaot nga kamo diha naka-plastar og nagpadayon pud sa gihapon sa pagpaminaw kanato diri sa tuwang programang Tutok Pakatok sa udto. Regards data especially sa gihapon ning mga drivers, sweet lovers natong mabati pud sa ilang pagmamasada. Hinaot nga okay pa mo diha sa all right mga kabisyo, my loves. Kung galing medyo gibati mo og kaluya ha or something aduna mo'y high blood, magkalabo plus with garlic, lemongrass, turmeric o kalabo leaves taninyo. White o green ang color sa kapsula niya na. No, makatabang ni siya mo ilibyo sa imong high blood, hypertension, arthritis, rheumatoid, patol, fatigue, dengue fever, ulcer o guban pang mga balatian. Ipares lang kalabo with mangosteen para optimos ang kombinasyon. Kalabo plus herbal products ang pinakamaayong food supplement ora mismo ang epekto. Okay, so padayon ta og laing kaaging atong sayran tuod karon para sa tuang programang Katok Confession. Kung gusto mo mag-share niini mga kabisyo, my loves, pwede mo mag-message diya sa ato ang Katok Confession nga Facebook page. Ato na siyang hatag ag pagtagad ng inyong mga kaagi diya sa pagigugma ng uban pa. So mo nang share lang mo ha, message lang mo diya kanato. Alright. So ita maglangan lulubaba, ready na ba ka ni or ready na ka? No choice, ready na ba ka? Anyway, ani ato ang Katok Confession, lain kaaging ato ang pagkasayran. Aniya na mga kabisyo, matud pa sa iyahang intro. Nganong halang daw matud ko no. Ngayong halang, kung sabi problema niya. O na iyahang kasinatian. I-share lang daw niya iyahang experience. Fresh pamangod kaayo tuod ni. I'm not sure unsang lesson makuha ninyo pero basta, paminawa na lang. Ang naitabo sa ko ang kinabuhi. Past 5 p.m., ting out na gitugod to namo. Akong close friend na si Dam called me para magbalita. Iingon sila mo kini ang ilahang conversation. Hello Dam! Tubag na ko pinaigsaj. Nagpiti ko ba? Huwag ko kasabot sa ako mafia. Malipay ba ko or mag-uon? Tubag ni Dam while naghilak. Wow, congrats! Mamama na ka! Klaro na kaayong positive. Ay, sigilak-kilak dira. Nikarakay ka ba? Padong na may dira, magchikat na, ha? Ug tuod man, dali rami naabot sa office nilang Dam. Dool ra nga mo ang office mang good guys. Munang dali ra gid taon mi naabot og nagkita ni Dam. Pag-abli pa lang niya sa pultahan, ingon din ko ga, congrats Dam! Ayun naghilak oy. Kabati na sa imuhang nawang ug sa imuhang anak. Dapat happy thoughts lang. Kini si Dam married na ni siya for 3 years pero talawan kaayo nga pakatao
Mo nang naghilak siya kay first niya mabuntis tapos mahadlok daw siya. Manganak o advance kayo siyang mag-isip matod pa. Ano mahadlok man taon tuta na resulta niya si mo ang pagkabigaon. Dapat katong kumbira pa lang nimo dito pa lang ka nahadlok. Di nakabati og hadlok lolo baba kay gipiyong na lang man ang kasakit. Kasakit ka o kalami? Mo lagi pod. Mix of emotion, di na masabtan ng ibati lolo baba. Mao gani. Mo resulta man alangan niya magsige mo ginabasay dia, ismeringhoy dia guban pag kalas-kalas sa inyong kusog. Nga walay resultang may tabo nya minyo pa jud taong ka. Wala mga kuha ni, wala mintis-mintis ni. Pasok lahat, ha? Among amiga o sa ni una o guli. So kami na lang ni Dam nabilin sa office niya. While padulong na mi uli, nakafeel ko na murag basa ang akong underwear. So ningon ko ni Dam nga manghapit mi sa mall. Dool sa among gijutihan kay gato kong murag gidugo nako kay ting red tide na nako karong simanaha. Ug tuod man kay wa man nagamit ni Dam ang iyahang giandam-andam na napkin kay lagi nabuntis siya. Ni-offer siya nako sa iyahang napkin. So ako lang pod nga gidawat kaysa magpalit-palit pa ko na naapa ko stocks dito sa mua. Nangutan ako ni Dam kung unsa na nga napkin. Pangutana ko pa or matud pa. Nakapangutana ko while gadawat o gitunol na sa ako. Matud pa niya, whispered na siya nga with wings, tubag niya. So moto na nami sa CR dito sa mall. Dito kaming sulod og mag-ilis unta. Pag-check na ko, wala mang ko gidugo. So akong gibuhat, ako na lang gisuot ang napkin na gi-offer ni Dam kay in case maabtan ko while nagbiyahe padung pauli. While nanggawas nami sa CR, oy, siya niya itabo. Feel ko na bugnaw ang akong syulelat. Ay, nabugnaw na yung syulelat, lolo baba. Agoy, basing itayupan nyo bugnaw ng hangin. Guys, why binuang? Murag naay aircon ang akong syulelat. As in, uneasy kaayo nga ko ang feeling. So akong giaa si Dam. Unsa to na klase nga napkin iyang gihatag sa kuha? Iyon pa niya nga, whisper gid to nga ako ang gihatag nimo. Ordinary naman to siya. Pero guys, lain jud ang akong pamati, murag naa joy aircon ang akong kuan. Di kanya. Ang uban man gani magkuan pa, magtawagan niya kining ilaha pang waswasan o ice water o niya tapos nunuran o snowball. Para bugnaw-bugnaw lang paminyaw. Kanya mo, automatic na sa napkin siguro na to dagi. Nang iyang gibati may kiling. Basin pod, no? Pero ato paminaw nang iyang giingon. Pero guys, lain jud akong pamati, murag naa jud aircon ang ako ang kuan. Kabantay mo ang feeling na magpa back massage mo niya gamitan og haplas nga bugnaw kaayo for better life matud pa. Ingon ana gyud siya. Bugnaw nga murag naay sting or slight. Basta wa ko mahimutang pero tolerable manggud pud noon siya. Maong wa ko nakigbalik adto sa CR. So ako gibuhat, ako siyang giagda-agda. Pag adto sa groceryan, unya akong gipatudlo niya unsa na napkin kay ingon siya ordinary or ordinaryo ra gyud to nga napkin. And if mogamit siya ato na napkin, wa daw siya ma-feel. Ay manhid na siguro ang iyang sulela. Ug ngano ako naalagi ko'y ma-feel. Moto tudlo siya na sa napkin. Ako yung gibasa ang packaging if naabay meant something or any cooling effect. Nga magsuot ato sus kay wala mang judi ay tuod. Right then, ka-remember siya ang iyang efficacent relaxing oil. Nga galiking sulod sa bulsa sa iyang bag kay didto pod niyang
gibutang ang iyang napkin. So ang napkin na akong gisuot naugahan na to sa oil. Aroy! Mao day murag aircon akong pamati sa kong kuan. Tolerable man noon pod ang kahalang og kabugnaw. Rate na ko 1 to 10 na sa 4 to 5 ang ratings sa ako ang na-feel. Napagi kay mga ratings ha. Wa na lang sad na ko hubuang napkin kay nagkadugay murag wa na kaayo ko'y na-feel ang kabugnaw halang sa ako ang kuan. Bugnaw halang-halang Mayo na lang gani gamay ra guro tong oil na butang kay og daghan patong nabutang. Goodbye, sulelat. Basin makatawag kog bumbero sa kahalang or unsa ba. Mao to ang iyang kasinatian kabisyo my loves. Nandili mo kumpiyansa sa butang-butang mga haplas diha dapita ha. Kay kanang ato ang kanang inyuha di ay tuan na noon. Kanang inyuhang sulelat niyo diha tuod kuan makina siya kining medyo fragile kay na siya diha dapita ba no? Og kailangan jud na og tumang pag alima. Pagiganya ang bugnaw-bugnaw ang imong paminyaw, ay pasag di lang, mas maayo niyang bugnaw kaysa kanyang manginit ng imong paminyaw niya diha dapita. Diha ka mas mabaya ka. Manginit na halang pa. Nawag jud kag bumbero diha o pablasan ko niya nimong taman diha. Or kambak baka og tawag niya kanyang naay pool nga naay tubig. Kakuyo ba ng pool nga naay tubig? Pool lang gani na pag itubig. Okay kayo. Ganyan nyo. Wala sige, basta lesson learn lang siya. Charge to experience lang kasi natiyan ninyo ha. Pero nindot na siya may kiling nga inganyang klase nga napkin maghimos siguro ta kay kasagaran man gud sa mga napkin karon kay with wings lang yo. Dapat maghimo pod sila og mga napkin nga kining patok pug kaayo tanyan ba no? Unsa man masuggest nimo nga business ana lulubaba nga mopatok ang baligya nimo nga napkin. Pwede to tong iyang kuan nga naay mint, naay murag cooling effect. Diba nga bugnaw kay sa paminyaw pag suot pa lang nimo, wow, may aircon. Parang mo biyahe ko og pabukid nyon. Or nagsakay kog bus pero mura kog dagatyon. O lain pa no kung musuot mo og napkin kini masuggest na to ato ni ha basin niya na ay makadungog lain ba niya ay ako tabang naman gud na ko ni sa inyo nga sikreto sa negosyo kung magplano mo og magbaligya og napkin ha ang uban niya ay kanyang with wings kini ako napkin nga gusto niyo kay baligya ha kini nga siya nga napkin adunay fingers. Masa ito? Napkin with fingers. Kagilok mo gud ana. Di lang kayo di lang ka batyo yung kagilok, kalmi o guban pa, satisfied yung kayo ka. Nya medyo maduguin sa mga ito niya siya. Ay mo kabaya ka kay kato siyang fingers na siya murag tigsuyop sa dugo. Diba? Pero siya vacuum ba? Unsa ka dako? Ay, yung pangutanya dyan. Pangutanya pa yung kaganyang sa kadyak ko. Basta, nasa finger. Ha? Kamura na butang-butang o with wings siya. Mura ginyag niya ipako niya. Lupad mo niya. Ay, butangan na ito ko niya, ibe. Ha? Napkin with fingers. Business strategy naman good niya, good. Kamu niya ibala palit, ya. Anyway, daghang salamat nimo diha Lolo Baba, maayong pagpaminaw especially sa uban sa gihapon nato mga kabisyo my love so sweet nga padayon sa ilang paglanog-lanog. Sige ha, kung plano magnegosyo niya ato,
Ala sige kamo ni bahala ag igo diha kabisyo kung galing mong patok. Pag share pod mo blessing kang lulubaw ba gitagaan mo nyag idea. Gani panyagda pod mo oy. What is? Ala sige, o sa pamalayan dyan may kiling. Anyway, katong mga ubang kabisyo my love, so sweet na to diha karon nga padayon na sila mga buluhaton, nangandam nang uban ng makeup na to diha, labaw na katong mga nagtrabaho sa mga mall, di ba? Balik pamulbos na po. Lanay na expired ng makeup. Sige. Nya tapos medyo kapoy ang lawas. Nindot ka bisyo my loves nga mo nitong gamiton. Alas 12:26 na. Tuod kini nga oras giatog kanato sa Gesture Marketing ang tigamaw tigapod-apod sa Calabo Plus Liniment Oil para sa panakit sa kalawasan, ulo tiyan, likod ug lutahan. Muwagtang sa panuhot suhot katol sa panit, pinakan sa mananap o kagit-kagit, arthritis, rayuma, sakit sa tiyan, ulo ug ngipon, mopatay sa kutog lusa, mopakgang sa lamok nga dili makapaak, muayo sa mga samad tungod sa diabetes, alang sa mga nagpingot ng ilong tungod sa sipon ug alang sa mga kabuhion o dagaton, gamiti sa Calabo Plus Premium Rub aron ma-relax ang paminaw ug haplase. Sa pinakamaayo nga Calabo Plus Liniment Oil ang kahibulungang haplas. Sa pagkaligo isabon ang Calabo Plus Herbal Soap kagit-kagid og pilas. Wag tang sa medicinal soap ng Calabo Plus Herbal Soap. For more information, contact Mr. Calabo, Jesse Castro, 0930-0973-7360009. Duyog ta padayon sa tuang paglanog-ladog kumbati gihapon sa tuang pagpahimsog. Diri sa tuang programa mga kabisyo my love, so sweet, kauban gihapon tuod ta ninyo, no? Kini si Mike Kiling o kini po si Lulubaba, ha?